Anak ni Whitney Houston nga si Bobby Christina Brown ni panaw sa edad nga 22. Dugang nitali sa showbiz chika ni Cristel Clemente. Nipanaw na si Bobby Christina Brown kinsa anak ni international singer Whitney Houston kagahapon sa Peachtree Christian Hospice sa Duluth, Georgia sa Estados Unidos. Matud ni Kristen Foster kinsa representante sa pamilyang Houston nga napalibutan si Christina sa mga nagmahal kaniya bago siya nipanaw. Kay numduman nga si Bobby Christina napalagang nakakulob ug wala nay panimuot 6 ka buwan na ang milabay sa balay nila sa iyang bana nga si Nick Gordon. Matud sa police report sa maong panghitabo nga nalumos si Christina. Human sa insidente, nagpabilin sa ospital si Christina hangtod na sa iyang kamatayon. Si Bobby Christina kinsa 22 lang ang panginaron ang only child ni Whitney Houston ug iyang bana nga si Bobby Brown. Cristel Clemente sa Showbiz Chika.